Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan o mga kaigsunan, kumusta ka ninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amon usab kamong pagadapiton sa pagkumatiw sa kataknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. Ug kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanginaot nga nakapagpahaluna na kamustag sa tagsan niyo mga lingkuranan. Uban usab sa tagstagsa ka mga reducit aron sa ingon niya na mo'y magamit sa pagkumati hina karon sa pagtuon sa mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulmanon padayon ninyo patalinghugan dinhi sa Sibihan sa Power Radio magsugod kita sa alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. O dito dapit sa Radio Ultra nang programa usab matag Domingo kana magsugod sa alas 10 buntag mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon. Og sa RPN mabati usab og malantaw magsugod ka na sa alas 12 mulungtad hangtod sa launa sa kahaponon og sa paghapon alas 5 hangtod sa alas 6. Og ingon mo sab sa Waikurat Radio FM sa Balingasag magsugod usab ang programa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabhion. Og dinhi sa Mindanao sa Visayas area do na nakitay 23 ka mga radio station. Og ninihigyo na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Sa gihapon mga igsoon, ako nang umusta karon makig-uban usab kaninyo Evangelista Brother Hernaldo Pepe, akong mga mainiton nga mga pagpanimaya sa tanan nga mga nagpaminaw ug usab sa mga nagsunod sa via Facebook ug sa YouTube. Salamat sa inyong pagsuporta ug usab sa dili pa. Kumusta usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ug sa iyang kapikas Madam Gaga, sa iyang pamilya ug sa tanan nga mga nagpaminaw karon labi na diha sa PBCM compound. Salamat sa inyong pagpatalinghog ug mayong gabi aron sa pagpadayon ihatag ko kamo sa igsoon nga ministro. O kamusta ka usab kaninyo mga kahilaan ug igsunan kini usab si Brother Rumi Rama Kamus. Katambayayong usab karon sa paghatod kaninyo sa mga kamaturan haron makapadangat kanato sa para sa kaluwasan. Ug karon ibalik ko kamo kang Brother Hermogenes Macarayo haron sa paghisgot sa tema. Nining higyo na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan, ang atong pagaisgutan ang kabahin may tungod sa padayon sa pagtubag nato sa mga isyu ni Mitchell Bindilio. Kay sige kaingon namo, samtang kanunay siya manghilabot sa mga ministro sa PBCM. Buti pasabot. Magsige siya panghilabot sa iyang programa, magsige siya tukbil sa PBCM. Kana bang nganlan yang PBCM? Ang among magtutudlo, ingon man ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM wa poy puas. Ang among pagsunod siyang programa ug among pagpabati sa iyahang gipanulti ug unsa siya nga matang sa iyang pagpanulti sa stand niya sa iyang pagkuhit sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Kining among gibuhat mao lamang tungod kay ni amis pagtulon ang PBCM nagpasabot kini para kanamo mo'y tinuod sa mga nasakop sa PBCM, sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM. O gumikan kay para kanamo niya nga mga nagtuo diha kang master og sa pagtulon ang PBCM. Among katungod ang pagpanubag kun doon na may mohilabot kanamo. Buti pasabot dili namo pasagdan nga mga ministro. Ingon ana nga sistema. Ngano man ang matagbaruganan doon na tay freedom kay nalatid na sa Philippine Constitution lagi sa Bill of Rights sa Article 3 Section 4 Section 5 gitagaan tag freedom of speech, gitagaan tag freedom of religion. Pero depende na. Gamiton ba nimo ang kagawasan sa imong baruganan, sa imong pagtulunan, sa imong relihiyon, sa imong pundok? O gamiton ba nimo ang kagawasan sa pag-istorya aron hilabtan nimo ang imong kaatbang? Hilabtan nimo ang isig ka pagtulunan nga dili nimo kauban. Hinanara. Sa side sa PBCM, nagsunod mo diri sa Villanueva wala may gihilabtan nga mga pastor. Wala may gihilabtan nga doktrina, gawas aning among kaatbang nga kanunay nang nabati sa nagsunod sa atong programa nga musunod sa ngalang Pastor Mitchell Bindilio. Nara nga sistema. Pero sa balang kasulatan ay plastar sa nato. Kining atong gihimudaan panis sa panahon sa mga apostolis. Sa makadaghan nato nga ibalik-balik sa pagbasa sa kahanginan
nga alang pod niadtong karon pa nakasunod sa atong programa nganong ingon ani ang sistema sa mga ministros PBCM daan pa sa panahon pas mga apostol unsa di ay ang prinsipyo sa mga apostol Brad Hernan kung atong susihon ang nakasulat sa Biblia pagkaduna gyoy muhilabot kanila. Na Brad Macarayo, basahon ta ang Roma kapitulo 14 bersikulo 16 ato kining matagad. Ayaw ninyo tuguti nga panamastamasan pagsulti ang gikapakamaayo ninyo. Busa ang prinsipyo sa mga Ipakamaayo apostoles ninyo, unsay giingon nila dili tugutan. Nga panamastamasan. Oh, Ito pa. sa ato pa pag dunay manamastamas. So yun na nga sistema. Og dunay manamastamas dili pasagda na sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Sa mga magwawali sa atong Ginoong Hesukristo. Sa PBCM sab karon, pag dunay manamastama sa pagtulon ang PBCM og sa magtutudlo, diha mohimog lakang ang mga ministro sa PBCM sa pagtubag sa mga nanamastamas. Ingon ana nga sistema. Ug ngano man na kini Mitchell Bendilio mao ni ang among kanunay gihisgutan diri sa estasyonan. Tungod kay mao ni sige kuhit, sige panguhit ba. Pero ang amoa huwat ra man miskuhit. Ngano man tungod kay sa balaang kasulatan mo ni giigon walay mahitabo nga pagtubag ulay nang hilabot. Kay ang prinsipyong gitudlo sa Biblia ayaw panghilabot sa imong isigkatawo og siya wala gyud manghilabot kanimo. Sa prueba ni ana Brad Romy, be? Ato lang pagkabasahon Brad Macarayo kini nakasulat sa Proverbio sa iyang kapitulo 3 bersikulo 30 nagiging dinhi. Ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo sa walay gipakasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. Kapag kawalay ng hilabot, walay tubag nga mahitabo. Pagka dunay manghilabot, may tubag nga mahitabo. O yun na nga sistema. Mao ni ang plastada karon sa side sa PBCM. Pagkawalay ng hilabot, doktrina among atimanon. Pero og kami hilabtan, mo ni, ang nang hilabot mao'y among tagaag pagtagad. Ingon na ra. Makalaom ta. Ang gikas pagsugod hangtod paghuman. Ang tanan nga atong isulti, una, ipabati nato ang mga gisulti sa kanunay nga nanamastamas kanunay nga nang hilabot. Ug human bi sa Biblia, bi sa gisulti sa nang hilabot kanato. Ngana ra nga sistema. Ang giingon po diri sa balaang kasulatan ang tambag. Kung muhimo pugas pagtubag, kinahanglan ba nga dili ka mo diretso og tubag, wala kay nabati. Buti pa sabot, mamati sa ka. Ha? Unsay prueba ni ana Brad Hernan kung atong susihon ang Biblia? Basahon ta Brad Macarayo ang Proverbio kapitulo 18 bersikulo 13 sa King James Version ang atong unahon sa pagbasa Brad Macarayo. Kadtong maghatag og tubag sa wala pa niya madungog, moy usa ka binuang og kaulawan alang kaniya sa King James. Diri ta tabok sa panultihon kun sa Biblia ang Katoliko sa mao lamang gihapon nga sitas kung unsa ang atong mataga dinhi mga igsoon. Pamati una sa dili ka pamutubag aron dili ka maulawan og mahisama sa buang-buang. Busa, ang giingon sa Biblia ang Katoliko unsa? Pamati O pamati una sa dili Pamati sa dili ka pamutubag. Pamati una. Oo, una sa dili ka pamutubag. Sa ato pa ipapaminaw Oo. ta. Kay kung muhatag tagtubag na wala pa nato nadunggan, kaulawan man na Oo. para nato. Ingon na nga sistema. Mao na nga kami maminaw sa mibe, gihilabtan ba mibe? Oo. Pag-abot na agoy, nitira o di. Ang among buhaton kung dadon na mo sa iri, idritsog tubag, unya wala mabati sa mga nagsunod sa atong programa, ang ikasulti sa atong mga nagsunod sa atong programa, may kailabtunon ba ning mga ministros PBCM mo? Niditso ra magtira sa ilang kaatbang, unya wala na to mabati, unsa day rason day siyang kaatbang, anong naingon ana sila sistema. So ang amo paminawan na mo, usa dayon nato iplastar ang atong pagtubag. Doon natay napaminawan, unya dun usa dayon ta naghimo sa pagtubag sa isyo sa atong kaatbang. Muna giingon nga pagka ang talambagan nga gisulti sa Biblia dili kay padritsog hatag sa tubag sa wala pa nimo madungog. Buti pa sabot paminaw sa kanang imong madunggan pamatian na. Sa diha nga pamation nimo na oy gihilabtan ka gitirahan ka oy nana nga sistema. Pero ang imong pagtubag imong bantayan. Mao na giingon sa tambag sa Sirach 28, bersikulo 25-26 sa Bibliang Katoliko, kanunay na mo nang gibalik-balik diri sa kahanginan nga magamping ka sa tagsa-tagsa kapulo nga mugula sa imong baba. Kay tingali adunay taong kanus maghulat, naghulat kanus ka masayop ug kun dili ka magbantay mahisukamod ka sa iyang atubangan. Maulawan, mao nang nakasulat sa balaang kasulatan. Di ang mo nang ipapamati ta. Sa dili pa ta mutubag, mamati sa ta. Unya dili ta mo ritsog tubag sa wala nato madungog. Pagkadunay natay nadunggan, gihilabtan deta o tubaga ang nanghilabot kanimo. Mao po nang gibuhat na mo
sa among programa, naminaw mi ni Mitchell Bindilio, naglantaw mi sa YouTube, naglantaw mi sa Facebook, kita man na ang iyang programa. Sayon na kaya kamo nga nagsunod sa among programa, ibutan na ninyo. Dexkidi Dipulog, RPN Dexkidi Dipulog, butan niyo, tingog sa kamatuoran, mugawas na. Nanang programa ni Mitchell Bindilio dia, makita na ninyo kung sa gipang yaw-yaw niya. Unya, unsa day gisulti niya? Nganong yun ani nga sistema? Unya, kung siya rabay pasultihon, wag yung gihilabtan. Niya, paminawan ta. Niya, ipabati na nato atong istorya ang atong giingon. Nga gibuha nato sa balang kasulatan pod nga katong maghatag tubag sa wala pa niya madungog mo ikaulawan. Sa ato pa, kung kita mohatag tubag, doon na tayo nadunggan. Doon na tayo napamatian. Umo ni, ang amo napamatian, ang amo nadunggan, ipabati po namo dinyo. Kaya diyan namo ipasukad ang among pagtubag. Unsay gisulti niya? Ang iyang kaugalingon, ang iyang programa, siya di gid manghilabot. Paminawan nato. Atong paminawan ang iyang gisultiyo. Now. Kuha na, gilit po tayo ka lang mga kaigsuonan. Kamong naminaw karon, ato lang ito, ato lang ipahayang. Hindi ko pala kung bibisi mga katong nagtista. Okay. Unsay gisulti? Balikon ta na ron. Kamo nga nakadung sa akong programa, dili na ko kontra ang PBCM ha. Kuidao lang ug mohilabot kas mga ministros PBCM karon sa unahan. Naingon ka man dili kontra. Tanawa ra gunig. Kanaya sinutian bisan pagbag-o pa nagsulti pag-abot sa unahan. Doon na, sumatay takilid na sa among pagpaminaw. Na, atong balikan. Kung sa'y gisulti niya? Niya, atong paminawan. Atong balikan. Kuha na, gilit po tayo ka lang mga kaigsuonan. Kamong naminaw karon, ato lang ito, ato lang ipahayang. Hindi ko pala kung bibisi mga katong nagtista ko, dili kontra. Okay, kato nag-text ko no ha? Mato pa na iyang gipahibalo. Dili na ko kontra ang PBC mas ato pa. Di gini mo buhig hilabot. Pag-abot sa unahan, kung sa'y gisulti niya. Kung di kontra direksyon, ang atong ikontrahan lang ang pagtungo sa anong doktrina ng mga taga-Dimao na gitudlo mga kaisal sama na si Tomas Iring niya Jesus Dos Santo. Okay, pos kung kadiyot, yung ka hilabot. Pagklaro ba? Bago pag-ani ka ni yaw-yaw, pag-abot sa tumoy. Nanay sumpay. Agoy, naingo mahinoong kag kataw hinoon kaputol tao, ug tinuod man anak, ug tinuod mang sirina, pag-abot na kaputol kuno isda kaputol tao. Pag-abot sa iyang gisulti primero, dili siya nang hilabot. Wala siya, dili niya kontrang PBC. Pag-abot tumoy nangatake man lagi ka. Ay pagklaro. Padayonon ta. Ya. Kinabuhi bisyoso, madlungo. Okay, wa mang hilabot, nang hilabot sa kinabuhi. Usa man ang imong giingon, balikan na to, panghilabot ni dili. Pagklaro ba? Ha? Paminawan na to, oh? Nang hilabot ni wala. Ya, paminawan ta. Personal mo lagi ni. Kuha na, gilit po tayo ka lang mga kaigsuonan. Kamong naminaw karon, ato lang ito, ato lang ipahayang. Dili kontra lang kung bibisi mga katong nagtista ko, dili kontra. Wala ko hindi kontra direksyon. Ang atong ikontrahan lang ang pagtungo sa anong doktrina ng mga taga-Dimao na gitudlo mga kaisal sama na si Tomas Iring niya Jesus Dos Santo na ang kinabuhi bisyoso, madlungon na tarong-tarong patang binuhatan. Mo nay wala magsulti. Unya unsay gisulti nimo? Murag tarong-tarong pa kog binuwatan. Ay ato na karong tukbilon sa unahan kay matod ra ba nimo wa may kapasas Biblia. Bagsak mis Biblia. Ato amo nang ipabati karon. Kay binagsakay man kay imong gusto tan-aw taggisay mga bagsak sa Biblia ron. Ha? Ningon ka man gyud. Nga matod pa nimo wa kay gihilabtan. Pag-abot dili nimo kontra PBCM. Ngano nangatake ka sa among magtutudlo? Naibalo ba ka nga nagtukod sa PBCM si Master o di nimo kontra PBCM nga nung hilabtan nimong founder? Unya, di na kontra nimo. Wa di nimo na kontra ha. Ay raw. Pagklaro ba? Ayawan ang sinutian. Ay sos, naingon ka na mahinoon. Tinuod nga na sirena, isda ang kaputol tao. O kung doon tikbalang kaputol kuno tao, kaputol kabayo. Ha? Na, istorya ra ba na? Pero niya, atong paminawan. Ha? Niya pagyod. Niya pagyod. Unsa kuno siya, way gihilabtan. Gawas lang ni Master. Sa ato pa, walay gihilabtan. Paminawan kuno nato, wa bagid siya gihilabtan. Ha? Tanaw na to ha. Kay niingon siya, wa ko'y gihilabtan. O na, tanawon ta ni. Be, tanawon ko na to be. Unsa iyang gisulti dayon kay wa man siya gihilabtan. Di siya mga atake, wa siya giatake. Ha. Kani isyu lang. Wala ko nangatake ninyo. Wala ko mga friend na mga PBCM. Wala ko mga taki ninyo. Ang pangutan na karon, wa man ka mga taki ngano na personal man kas magtutudlo. Wala. Ay pagklaro ba na imong sinultian ba? Do.
Pagklaro ba kay basig pag-abot sa nan yabuning imong prinsipyo ron. Ha? Nya, tan-awon nato kay matod pa niya. Wala kuno manghilabot. Tan-awon taning wa bagid sa gihilabtan mir. Sige. Arelas PBCM na personal sa magtutudlo. Okay. Yang giatake ang magtutudlo. Ningon siya, wala mga atake. Pag-abot niya sa iyang gisulti, nangatake. Okay, ibutang na to. PBCM lang ang iyang gitira. Unsay gisulti niya, wala ko'y gihilabtan. Kaha, wala. Pagklaro do. Sa tinuod lang, hilabtunon ka, dili. Pagklaro ba? Unsay imong gisulti, kay matod pa di mo, wa man kay gihilabtan, paminawon ta. O wala tay gihilabtan, pero wala ba say gihilabtan? Unang-una, sa dili pa nato ipaminaw, atong paminawon ang iyang gisulti. Ang iyang gisulti gyud ang among ang amo kuno wali pulos kuno atake. Paminawan ra gud nato niyang gisulti. Ganahan gi ko maminaw aning moingon siya kami kuno mga atake niya siya murag dili kay balog pangatake. Tanawon ta raw kay wala man kuno say gihilabtan kuno. Sa ato pa PBCM ra gyud ang iyang gihilabtan. Unya mato pa na iya ding giingon nga ang PBCM mao ra gi manghilabot na sa among wali paminawan nato. Palipot sa PBCM na bagoy pagdayig. Dayigon na kukuha na nila. Puro gana atake. Opos, diha na takotob. Ang PBCM, puro sila gina-atake. Sa ato pa, kami nang atake siya wa. Ang pangutana do, ngano na personal kas magtutudlo. Arang-arang pa kag binuhatan kaysa among magtutudlo. Personal dili. Nang hilabot ka, wala. Yun anara. Di man ka mang hilabot. O sige, sa PBCM ka lang ng hilabot, di kang master ng hilabot. Sa uban, wa ka mang hilabot. Tan-awon ta kuno do na ba ni barugana ning tawana. Aha? Paminawan ta ha. Wala kuno siya gitira. Wala siya gitirahan, wala siya giatake. Wala siya gihilabtan. Tan-awon na to wala pa gyud tinuod. Paminawan ta ang pagkamaayo aning musulti sa iyang pagpatuo. Nga matod pa na niya, di gid siya kay balog atake. Tanaw kanang wala siya giatake, wala siya gihilabtan. Paminawan kuno nato. Og tinuod ba gyud nga wala? Ha? Tanaw nato niya atong paminawan o na. Of the Catholic Church. Kamu tanong ng mga Protestant. At sa PBCM, consider ni sila Protestant, kini supers Katoliko. Unya igsoon sila sa Dikipas Japon. They are following of the law of Catholic Church. Ang sagingon sa Marcos 7:7 basa. Marcos 7:7 sa mga monita Biblia. Ang sagingon. Okay, basa. Shite Watson na yun. Kamo lamang ang ilang pagsimba ka na ko. Kay ilang itudlo nga balaod sa Diyos sa mga sugo nga hinimo lamang sa tao. O midugang siya sa pagingon, ipasagdan ninyo ang mga sugo sa Diyos o mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan siya iya sa tao. Sa gingon, kawang lamang ang ilang pagsimba ka na ko. Ano matawang? Kay ang ilang itudlo dili doktrina sa Diyos kundi pagtulunan na hinimo lamang og tao. Oh, tanawa. Unsay gisulti ni Bindilyo? Unsay gisulti? Matod pa na niya, wala siya giatake. Wala siya gihilabtan. Nganong moabot man ka atong gipanghinganlan nimo gawa sa PBCM do? Daghan. Ha? Di na lang kumungalan, kay ikaw may ningalan ato. Kay ikaw may hilabtunong dako. Ang pangutana karon. Ngano nang hilabot man ka? Pila di ka buok lagi Bindilyo? Duha? Uwisa? Kinsa man tong Bindilyo nga nag-ingon gawa sa di siya mga atake. Gawa sa PBCM iyang gilabtan. Pero gawa sa PBCM wala na siya laing gilabtan. Wa siya laing giatake. Kinsa man tong nagyaw-yaw ron, di ba Bindilyo gapon? Apagutan na parehas mo mong tingog. Kinsa man to? Parehas mong istasyonan nga nasdik skidi di pulog. Ha? Nga pangutan na kinsa man na? Duha ka buok ang na-program diya sa Dixkidi di pulog. Ay, pagklaro ba? Pagklaro lagi. Na, unya, apagutan na karon. Hay, may tinuod ato. Katong usa ka Bindilyo nag-ingon. Wala siya giatake. Ang usa ka Bindilyo nangatake. Apagutan na. Do, tanawa ko na imong kaugalingon una. Ha? Usa ka makiglali sa mga ministros PBCM. Lalisa imong kaugalingon. Ha? Unya, mato pa nimo. Wa ko'y giatake. Wa ko manghilabot ka. Tinuod. Kinsa man ni nagyaw-yaw do. Kinyo, kinsa man po na. Dungagan ta pa. Atong ipapaminaw sa nagsunod sa tong programa. Ha?
Kay ngano nangahas ning tawana, nangahas sa pagkig-inkwentros mga ministros PBCM. Paminawan ta og tinuod magyud gawa siya giatake. Wala siya gihilabtan sa iyang programa. Tan-aon ta og tinuod ba ang iya gisulti. Niya. Paminawan ta. Niya atong paminawan. Og tinuod ba gyud ng iyang gisulti. Niya. Pinigutan ka rin mo kisi-kisi. Pinigutan ka rin mga kaigsunan allergic na puno kasugo. Ambot lang. Tanawan sa madahon taliran. Atong masahon. Anong Timoteo 6:14 basa? 6:14? Ako magatugon kanimo nga imong patayan ng sugo nga maigawas kini sa buling o maigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha sa Panginoong Jesucristo. Tanawan mga kaigsunan. Gitugon ka ang bantayan ng sugo. Unsang sugo ang tugon? Napulo ka sugo. Niya'y mga minglaki makulali karon nga ang Wala. Klaruha ha? May laki. Isintro ra nas PBCM. Tan-ahon taw gisintro ra ba nas PBCM na? Kay di ra bagi kuno ni mga take. Tan-ahon tan ni karukinsan ning bindiliuhan Niya paminawan ta. daw, di na ngayon tumanon sa panahon Kristohanon. Hanggang pa nila ipasabot na nanod si Kristo na lapaso ng napulong kasugo. O kami mga magwawali karon ako mga challenge. Pos ko kadiyot isintro ginang challenge nimo diri sa mga ministros PBCM ha? Di gid ka mo kawas kay di ra bagi ka war bagi kay gihilabtan ka sa imong programa. Paminawan ta. Ano po ng versikulo nga si Kristo nang ingon nga ang napulong kasugo kinahanglan nakasubakon. Kinahanglan na walaon. Kapala mo ko sa resulta? Kung wala ang napulong kasugo, kung saan ka pulong kasugo, di ka magbatulog lahing Diyos. Unang napulong kasugo. Di kung ako wala akong karoon, di na natumano, di magbatulog ang lahing Diyos. Ikadas sa napulong kasugo, di ka magbatong linilop na larawan, di ka mag-alaga, di ka magyukbo sa bisan mo sa linilop na larawan. Hindi, ang paglabas simba tag linilop na larawan, mag-alaga tas linilop na larawan, pero tanaw ang mga protestante karon nga uban, mukisi-kisi, ang biyas katoliko, kaya ang mga katoliko nagsimbag linilop na larawan. Di ba tanawan ang protestant? Kunya matudlo, di na ngayon tumaro na napulong kasugo sa kabagong tugon kaya ni ano tas grasya. Pero wala man ito ang kabatulong mga dagkong linilop na larawan. Diya, kamang mga protestante, mga Pentecostal, mga born Tuwa na! Tuwa na! Gi. Naglaras-laras na! Apagutan na do! Bantay lagi! Wala bagi kay giatake ingon ka ka mga atake ing kawa kay gilabtan gawa sa PBCM. Unsa mang baruganan mo? Ha paminawan ta ha? Na ambot o i-deny ba nimo ni? Ikaw may nagsultian Pero dili di ka pila di ka mog binilyo lagi. Paminawan ta. Dungagi. Layang sa usap ng Methodist. Layang di man mo magbato ng Iglesia ni Cristo sa sige naman. Layang di man mo magbato ng linilop na larawan na usama na sa napulong kasugoy ka dahil subo na. Di ba makita natin na pagka-inconsistent? Pawalihon, wala, di na tumanon ang napulong kasugo. Natay libro na sa saksing yuka. Yang gwapo kay title, ikaw maguling-guling katapusan sa paraiso sa yuta. Tanawa ang sunod, di ba para impyerno? O tanawa, unsa man na do? Nangatake ka wala. Nganong gipangisgutan man nimo ang nagkalain-lain nga mga baruganan? Ningon ka gawa sa PBCM wala ko'y gihilabtan. Apagutan na karon kinsa man to nagyaw-yaw karon kinsa man to nagyaw-yaw ka ganiha? Maura man nga programa tingog sa kamatuoran diha na mo gikuha. Apagutan na pila di kakabok. Pila kakabok? Hinuktukis makadaghan imong kaugalingon. Naminaw ba ka sa imong gisulti? Ikaw mismo sa imong gisulti, wa ka kasabot sa imong gisulti. Kung nakasabot ba ka sa imong gisulti, ikaw mismo wa ka kasabot. Kaya kung nakasabot ba ka, tumana ang imong giingon nga wala kay gihilabtan, gawa sa PBCM. Ngano nangatake man kas nagkalain-laing baruganan? Ha? Do, tanawa. Muna karon, maginukto ka na karon. Ang imong problema karon, problemaha imong kaugalingon. Nganong magpataka kag yaw-yaw, i-apply lagi ni ba? I-apply ni. I-apply ni ba? Kini bang giingon nimo, i-apply ni ganahan ra bagi kay kumaminaw ani. Ganahan gyud kay kumaminaw ani. Ha? Ambot na apply ba nimo ni? Gi-apply ba nimo ni si imong kaugalingon? Wala magini mo ni apply ni ma. Sus maayo ni. Maayo lang ka musulti pero dili makaibalong mutuman sa gisulti. Unsa imong gisulti? Nyo? Oh. Sa Amerikano kay surrender na sa Hapon. Kahit pagpabutos armas Amerikano, may mga yung armas Amerikano, sure. Boss kong kadiyot, may matong Amerikano og nakapasurinder kay tinuod man ikaw sa imong kaugalingon og mag-adto
ka mag-idol sa armas Amerikano. Musurrender ang PBCM nimo? Ha? Niya, tanawa. Kung saan dahil gisulti, padayon ta. Oh? Balos ang hapon. Pataka. Oh, mo na diha. I-apply lagi ng patak. I-apply itong sure ba? Paglaro. Ha? I-apply ang sure para ma-sure ang imong atake sa PBCM. Nga dili masagang. Tanawa karon. Sure man lagi among sagang lagi. Ha? Ha? Igo man lagi among sa... Kung wala mo igo, apagutana, tubaga ang imong ipangsulti. Nganong di ka mutuman sa imong gisulti, nga matod panibo, dili ka manghilabot, nganong nangatake man ka sa nagkalenlain nga mga baruganan. Naba kay baruganan pod sa imong gisulti, di ba wala? Na diha na talagi. Mao lagi na. Pagklaro, mao na nga naagyo'y tao nga musulti, siya mismo nag-among-among lang sa iyang kaugalingon. Ha? Tanaw na to. Naabas Biblia na, Brad Hernan? Paminahon ta kuno bi? Naa, Brad Makarayo, basahon ta kining panultihon nga sa Catholic Bible gihapon kapitulo 18 bersikulo 7 ang atong pagabasahon. Kung siya musulti, nag-among-among na siya sa iyang kaugalingon. Kay malaang man siya sa iyang kaugalingong mga pulong. Tuan na! Kung siya musulti, nag-among-among. Primero, kami kuno'y hilabtunon. Sigig pangataki. Do, i-focus ang imong programa sa PBCM kay mo imong gibangga. Nganong mo ilabot magkasubang baruganan? Ha? Na, kami sa among pagtubag nimo, ngano, muhapit pa mis nagkalain-laing baruganan? Wala! Gi-focus na mo nimo, ngano man ikaw mahilabtunon na mo. Da, niya, ha, kumusta na? Muna giingon karon si Bindilyo na problemang ni Bindilyo. Muna giingon ang tinod nga pagkasulti, dili kami mo maghatag problema nimo. Ang naghatag problema nimo, ikaw mismo sa imong kaugalingon nga sinultihan mo ay naghatag sa imong problema mismo sa imong sinultihan. Dili kami, igo lang mi nagpabati sa imong problema kung what nimo na mabantayan ng imong sinultihan nga dakong problema na og kana uting kayon. O mo ni karon. Og wala ka na butangig problema sa imong mga kaatbang ipaniguro sa mga ministro sa PBCM. Maproblema gyud ka dili sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Na? Na ipaniguro na mo nimo na do. Bantayan unta nimo. Di ba nahinaya ka pagsulti? Unsa gisulti nimo sa tantong atake nimo sa among magtutudlo? Unsa imong gisulti? Dili na ako dadon sa iyo na nga ako'y musulti una. May nang ikaw mo imuyaw-yaw. Para ang nagsunod sa among programa, magkabati sila ay mao gid ni giyaw-yaw ni Bindilyo. Unsay giyaw-yaw mo? Paminawa na to og unsay giyaw-yaw mo. Basin og nakalimot ka ini. Basig nakalimot ka ini. Nining imong giyaw-yaw. Unsay giyaw-yaw nimo? Pasagda na to og unsay pagtuo ni Bindilyo sa iyang kaugalingon. Kung nagtuo ka nga ikaw ingon ani ka sa imong pagpaila sa imong kaugalingon, kung imong ipabati sa mga ministros PBCM, nasayop gyud ka. Niya, paminawa na to. Niya. Kung namin na ginuin siya, kaya sa mga kutita ko ginuin. Ginuin ko nga magwawali sa Adventist. Ang gagong katapat sa picture, speaking ng Espiritu Santo ng Diyos. Do, tambag na mo nimo, usa gani ka mo katawa kanang makaigo ka ba? Mo katawa ka o bungog ya pong agi. Ngano man, una, ningon ka genuine ka nga pastor diya sa SDE. Question, kinira, ningon ka ang among magtutudlo piki. Wala ba ka maghuna-huna? Kung kami pasultiyon, kung kami nga magwawali din sa PBCM, genuine, unya si Master among giila, gisunod kami nga nagto, genuine si Master sa among pagtuo. Pero kung kami pasultihon, mudawat ba ming genuine ka? Dili. Pero dunay ni dawat nimo nga genuine ang mga kauban nimo. Og ikaw moingon ka nga ikaw genuine, diha, pero ipabati nimo nga kining akong tapad, piki, diha ka nasayop. Kay kung taparay pananglitan, kung ang PBCM pasultiyon, ikaw piki. Pag abot mo dito, diha sa imong side, si Master piki, kay di ba ka magtotoo? Angay ba nimo nang isulti si ere? Ni nakaigo na kana? Una gitubag na to nimo. Ngang imong giingon nga mataw pa nimo ang ilanan. Si Tomas Yuinyo piki gano? Nagsulti ba Kristo nga Espiritu Santo? Si Tomas Yuinyo? Wala. Kung pangininglan ta kana karon, gitubag na nimo na. Ningon man kag genuine asa dapit mabasa sa Biblia. Nga dunay magwawali si Kristo. Mitchell Bindilyo, pastor sa SDA, genuine, ha? Unya, kay imo man prinsipyo pag di mabasa piki. Uyong ka, piki ka. Unya gitubag na nimo na. Di ba wala? Nganon di mo tubagon? Ha? Kaya di ka kapamatuod. Ayaw lagi sulat imong ngalan aning cover sa Biblia. Ning unang panid ba o? Bakanti o? Isulat nimo Pastor Mitchell Bindilyo, genuine. Ano ba?
Pero gikas Henesis pinadayag basaha. Ha? Basaha o mabasa ba? Basahay bang kadeta? Nabasa na mo? Di ba wala? Na busa, kung ikaw nagtuo kang genuine ka, sukdo na mo ang imong pagka-genuine. Ha? Sukdo na mo ang imong pagka-genuine. Genuine gani ka. Ha? Genuine gani ka. Kinahanglan doon nagi kay saktong baruganan. Usa karabag sinultihan ba? Do, kami nawa. Usa karag sinultihan. Usa rag sinultihan. Tanawon sabi, paliw pag basa diha be, tanaw nato diha sa Biblia, be tanawon sa nato. Basaha diha Brad Hernan ang nakasulat sa unang Korinto 1 bersikulo 10. Paliw pagbasa. Tanaw nato, unang Korinto 1:10. Kay ato ning lecture ning tawhana ba? Tanaw nato ni. Kay genuine man kuno siya, sukdo nato yang pagka-genuine karon. Ha? Na Brad Macarayo ang sitas nga imong giingon unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 10. Apan maghangyo ako kaninyo mga igsoon. Tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga unta kamong tanan, makasulti sa maurang usa ka butang o nga wala kaninyo'y mga pagkabahin-bahin kundili mao sa unta hinuon kamo diha sa maurang paagiha sa panghunahuna ug sa maurang huna-hunaa. Busa. Mao kana, Brad Macarayo. Busa, usara silag sinultihan. Genuine mo to'y sinultihan tinambagan sa tinuod nga apostolis atong Ginoong Kristo magwawali si Apostol Pablo. Unsay gisulti niya? Usarag sinultihan. Kay kun duhag sinultihan, wa nay madawat gikas Ginoo ng taong tagurhag panghuna-huna. Palihog pagbasa Brad Rome sa nakasulat Santiago 1 versikulo 7-8 kay tan-aw na to ni. Sukdo na to ni yang pagka-genuine karon og nipasar ba gyud ni kung genuine ang iyang isbutan. Ahin na lagi patuo nga genuine, ha? Tan-awon ta ang sinultihan sa genuine. Paminaw na to. Og may baruganan ba ning sinultihan sa genuine kuno? Tan-awon na to. Sukdo na to ang iyang pagka-genuine. Og walay nakasukod ani, kitay mo sukod sa iyang pagka-genuine. Oh, ingon ni Brad Macarayo ang nasitar na nimo nga sitas nagingon. Siya nga maoy taong tagurhag panghuna-huna nga mabalhinon sa tanan niyang mga paagi. Na sa ato pa unsay gisulti ay giingon sa pagpahayag nga ang taong tagurhag panghuna-huna wa gyoy madawat gikan sa Ginoo. Karon tan-awon ta ha, genuine. Sa sinultihan sa genuine mo makita ka nato kay moingon ta karon kinsay genuine gyud nga mogawas una kun nga tinuod nga magwawalis atong Ginoong Kristo. Ay kung igna Santiago dito genuine. Ha? Ay kung igna si Pablo dito genuine nga magwawalis atong Ginoong Kristo. Karon kay mo sakay maginis pagka-genuine, sukdon ko yang pagka-genuine. Sukdon na mo yang pagka-genuine. Og mopasar ba ni sa prinsipyo sa tinuod nga mga genuine nga mga apostoles o mga magwawalis atong Ginoong Kristo. Unsay gisulti sa mga apostoles ni Kristo? Usarag sinultihan. Dili mabalhinon. Usarag pamaagi. Kung musulti siya, usara. Kay kung panalitang magduha, way madawat gikan sa Ginoo. Kanang mura nagdila sa palaos ba? Sa halo. Na atong paminawan. Unsay gisulti aning genuine? Nag-igon ang genuine. Nga matod pa niya. Paminawan ta ang iyang programa. Ha? Niya, paminawan ta. Kanatong tanan sa atong mga kagalaan, no? Kining inyong ubos nga igsoon, higalas kaninan Brother Mitchell Bendilio sa mag-asa, makikuban usab kaninyo, kining matahong nga kagabihon. Sa tingog sa kamatuoran, usa ka tulumanon nga wala gyud nagpahayag og mga bakat, kundi naarag gyud sa balaan nga kasulatan. Okay. Diha na ta, unsay gisulti? Dili siya magbakak ang iyang programa. Ang tanang gisulti naara gyud sa balaang kasulatan. Salamat. Salamat. Salamat sa gisulti sa giwali ni Mitchell Bendilio. Ang pangutana karon kinira. Unsay iyang panglantaw na yon sa PBCM? Siya ray nagbutang og grado sa PBCM. Ang iyang gibuhat kung magtutudlo pa gibagsak niya ang PBCM. Asa nabagsak daw? Diha sa Biblia. Kinsay wala mabagsak? Siya. Tanaw, genuine god. Paminawan tanibe. Ang gisultis genuine nga kami kuno bagsak sa Biblia. Paminawan ta ang iyang gisulti diha o. Tanaw ta bagsak kay mga kadita. Ya, ang kinabuhi bisyoso, badlungan, na tarong-tarong patang binuhatan. Pero isa ito, wala mo gusto nila. Paula na ako ng ibang kadali nga, usa man katanga sa Diyos Espiritu
Okay! Unang-una, bagsak daw ko ng PBCM sa Biblia. Sa ato pa, ikaw ni Pasar. Be, tanahon ta. Kay genuine ka, tanahon ko. Sokdo na mo imong pagka-genuine. Kay niingon man ka, bagsak ang PBCM sa Biblia. Sa ato pa, ikaw, Pasar. Ang pagutan na. Nga nung niingon man ka, maayong buhat pa ka kaysa ang magtutudlo. Maayong pa kang binuhatan. Una, nakapasar ka sa Biblia. Be, tanahon ta ang prinsipyo sa Biblia, Brad Rome. Tanahon ta sa Proverbio 27, versikulo 2. Tanahon ta, be. Tanahon ta. Tanahon ta ni karong tawhana karon. Pabor naman ni mo, Brad Hernan, ang Biblia. Tanahon ta. Be, Na Brad Makarayo, kung pasado ba siya kining mudayeg siya mismo sa iyang kaugalingon o ang Biblia mo atong basahon o maayo ba kani ni atong basahon ang Proverbio kapitulo 27 bersikulo 2. Padayga ang laing tao mahitungod kanimo og dili ang imong kaugalingon nga baba. Ang usa ka dumuluong og dili ang imong kaugalingong mga ngabil mao kana Brad Makarayo. nganong ikaw may moingon nga maayo pa kag binuhatan daw? Unya, nakapasar ka sa Biblia, bagsak man lagi. Pasmado gyapon. Pas mo. Mo na giigon lagi. Moingon gani ka nga kami bagsak, paningkamuting ang giyaw-yaw mo, mupasar sa Biblia. Unya karon igo ba ka? Sa pag-atake mo magtutudlo mato pa nimo ang binuhatan. Ha? Muna nga bagsak sa Biblia. Ang pangutana karon pag ingon nimo maayo pa kag binuhatan. Question kinira. Nganong ikaw may mudayeg sa imong kaugalingon ug dili man ang laing tawo mo ipadayon. Unya nakapasar kas Biblia ana. Unya kay nganong ni daig makas kaugalingon nimo. Sa ato pa, wa ka mo pasar sa Biblia. Be, ni pasar ba ka? Basaha ko no, hinuktoke ko no ng Proverbio 27 versikulo 2. O nakapasar ba ka na? Ang laing tao mo'y padaig sa imong kaugalingon, dili ka ikaw mo'y mudaig sa imong kaugalingon. Unya, nakapasar ka na. Ha? Tanawa lagi. Mo lagi na kay makigsinukdanay man ka de ka. Binagsakay man ka iniphanay tas bagsak. Iniphanay tas bagsak. Kay kung pananglitan nagtuo ka, ngang amo magtutudlo piki ug dinamo ka pamatud-an sa balaang kasulatan kay matod pa nimo piki ang imong prinsipyo baruganan ikaw ray nagtug-an ug nagpaila nga ikaw di tinuod kay matod pa nimo pag di mabasa sa Biblia dili na tinuod kay ang ngalan Pastor Mitchell Bindilio di man mabasa diha mugawas genuine bang tinuod o dili be pangitaon kuno namo nato baga ha asa mabasa sa Biblia pasar man ka ta. Asas mabasas Biblia ang imong giingon nga ikaw genuine. Genuine. Pamatud-i kuno sa Biblia kapamatuod ba ka? Ha? Gisugalan namo ang imong giingog litra por litra pero sa among prinsipyo, bitaw nga wala mi ingon nga ang among doktrina litra por litra tanan mabasa sa Biblia. Ang mabasa ra mo'y tinuod, ang dili mabasa di tinuod. Mo bitaw nga nagamit pa ta Brad Hernan og mga referensya gi-apply na to uban. Na, tanawon ta kuno ni bi, atong tanaw ni. Dungagan ta. Kay ang iyang gisulti mato pa na, dili kuno siya magbakak. Bagsak kuno mis Biblia. O niya ang pangutana karon, pag ingon karon nga, laing tao may padaygon, nganong ni daig magkasgawgalingon nimo. Mao na, nga paminaw po ba sa tambag nimo. Kay matod rabadi ka magbakak. O niya ngano do? Ngano mang gibuking wang ka sa usa ka bindilyo do? Kaluhan ni mo ni. O niya, ang kaluhan ni mo, pareha ni mo ngalan, kay pareha mabugtingog. Pareha po mong dagway sa YouTube among taon. Ha? Pareha mong dagway. Sa ato pa, ug duha mo kabuok, may kaluha ka. Mitchell Bindilio gyapon ngalan, genuine gyapon to. O niya karon kay ang gisulti sa usa ka genuine nga parehas ni mong dagway na parehas ra mong istasyonan ra bang giwalihan, iskini di pulog. Ha? Niya tanawa gani ni. Hunsay gisulti, ang usa ka Bindilio na program dili siya mo bakak. Sa iyang programa, ang usa ka Bindilio, ay niya maura baga pag istasyonan ni mo iyang giwalihan. Ang tigbasa po niya, ambot kaluhag hapon tinghali na kay pareha magdagway. Pareha pong ngalan. Kapahibulong ba? Atong paminawan, sa gisulti, matupan niya, dili siya magbakak. Sa ato pa dili siya bakakon. Bitanahon kuno nato. Og tinuod ba ang iyang gisulti, may baruganan ba sa iyang gisulti? Na, paminawan ta, ngunit gayon nato. Kung wala pa kakaengkwentro, og igod adi ka sistema diri PBCM, ipaniguro na mo makaengkwentro ka na gyud. Niya atong paminawan, ang iyang gisulti siya kuno dili bakakon. Niya paminaan didto kaganiha. Pero sa kining nagsulti, parihag dagway, parihag tingog, parihag programa, tingog sa kamatuoran, pareho og kauban nga mao itigbasa sa dihang mupabasa na sa sitas nga iyang gamiton. Paminawon ta. Niya Mga bitaw na nga, di sa may dili ko baka ko ng tanang tao, o niya nato pa nimo, yudyoron. Mga bitaw na nga, ang yun sa masahon. Daghan bisa na sa... Okay. Daghan bisa... Ano? 3-4.
Ayo ha do, katawa do. Kay nag-ingon ra ba tong usa ka bindilyo do? Ha? Parihag nimong tingog nga nag-ingon ra ba tong dili mo bakak dili siya bakakon? Ha? Ay katawa. Kay basin ba ya karon kabot na kontradik na tos gisulti sa kabindilyo nga programa pod. Ha? Minawa ta. Ayot, kinahanglan mami natudon kayo ang Diyos bisan pa kung baka ako nata ng mga tao. Ingon sa nahisulat. Okay. Kayo sa ay ang matang tao bakakon. Bakakon. Ikaw sa tarkat ng tao ka kabaw. Tao, bakakon ka. Salamat. Ang imong kauban bagakon. Ang nagtugara na ka. Paminawan sa nato kay murag iso si Brad Hernan sa ihang microphone. Atong padayon. Kana po nag-text na to, tao ka ba? Ay ko, kailangan ako nag-text. Kung may ako po siya tao, bakakon siya. Karon, o sa tambag na po sa Pablo, Episo 4:25. Kay bakakon man ang tanang tao, o sa gingon, ato masahon. Ano na itong klaro na? Ako sa mapunoon na. Ako, bakakon ko. Okay, salamat. Ako, bakakon ko. Ang texter bakakon. Nadamay. Unya ang iyahabong tigbasa, bakakon. Kisay nagtugan. Mutubag sa ngalang Mitchell Bindilyo. Ang question, kinsa tong nag-ingon nga ang iyang programa di siya bubaka? Di ba mutubag yapon sa ngalang Mitchell Bindilyo? Klaro ha sa do, pila ka buok Bindilyo. Kung wa kay makita ka Bindilyo, hinuktukin ka og galigon mo. Ha? Unang debatihon nimo ba imong kaugalingon? Atakiha pag una imong kaugalingon. Ha? Atakiha pag una ang imong kaugalingon. Ang imong sinultihan, atakiha pag una. Usa ka mukuhit sa mga ministros PBCM. Ha? Kay nakita na mo nga doon na kay problema sa imong kaugalingon. Anong imo nang gipangyaw-yaw nga matod panibo, di ka babakak pag abot sa programa. Bisan imong tigbasa bakakon. Ha? Ya, ikaw ra may nagtugaan na. Na problema karon, kinira. Unya, naminaw ka. Atong usa ka kuan nga unta kining usa ka Bindilyo maminaw unta siya. Nga moingon ba? Moingon nga, "Hoy, kung ako moingon ko karug bakakon ko, nagingon ra ba tong usa ka Bindilyo parihar ba mingalan, parihar migdagway, parihar migtingog nga dili mamakakon niya ako karong mutug-an kong bakakon ko." Ha? Masagi ang usa ka Bindilyo. Pirog. Ha? Maorang giyong nagsulti na paniguro halagi. Mo na giingon namo. Bindilyo versus Bindilyo. Si Bindilyo nisupak ni Bindilyo. Ang gisulti ni Bindilyo nisulti pod siya nga pagsupak sa iyang kaugalingong gisulti. Ikaw ra po'y supak-supak, ikaw ra po'y sulti-sulti. Niya, nindot no. Niya pa. Binagsakay man ka kadiyas Biblia. Tan-awon tani. Binagsakay man ka deta, tan-awon ta. Unsay prinsipyo sa tinuod nga magwawali diha sa Biblia. Si Apostol Pablo kay atong tan-awon. Kay binagsakay man ka Brad Rome. Ato lang pagkabasahon, Brad, makarayo kini nakasulat sa Episo, Kapitulo 5, versikulo 4 na ginoon. Ayaw ninyo gawya ang kalawayan o ang sulting binuang o ang mahilas nga katistis. Mga butang kini nga dili angay kun dili himua hinuon ninyo ang pagpasalamat. Tuwa na. Dili kuno gawion ang sinultihang mahilas o binastos. Kini binagsakay man ka deta, bantay ang pagka-genuine mo ha. Tan-awon tang pagka-genuine mo og mopasar ba ka. Binagsakay man ka deng gusto nimo paning kamuting mo pasar kas Episo 4:5 sa 5:4. Tan-awon ta ha. Ang prinsipyo sa matuod nga magwawali o sarag sinultihan. Mutambag kay subayay matas Biblia sa ato pa. Tumanay ta. Unsay imong gisulti do? Basig nakalimot kaning gisulti mo. Paminawan ta ang imong gisulti. Unsay imong gisulti ni pasar baka sa tambag ni Apostol Pablo dias Biblia? Ha? Nga niingon siya ayaw gawia ang sinultihang mahilas? Basig nakalimot kaning gisulti nimo. Unsay gisulti nimo? Paminawan ta. Niyaw, paminawi. Na ministro sa BCM, ayaw po mo kasuko ko. Kay dili mapit ang inahawin. Tumasingon mo sa inyo. Tomo, anang inyong pag-angkon. Pero, tataw. Pangitag bersikulo ba na? May tagna ha? Bisan ang tagna. Usa ka babayi
na virginal. Sa iyang Do, ganong gusto mong igana, do? Pagklaro mo! Ha? Ang imong giyaw-yaw, nakapasar kas Bibliana? Sa nakapakadaghan nga sitas imo ipapangita, kana paging giyaw-yaw di mo imo ipapangita? Na nakapasar kas Episo 5:4 ana? Bagsak kay maghatas Biblia, kisa may nabagsak ro di ba ikaw? Padayunon ta. Unya nadamkon. Kung nag-anak o usa ka lalaki, unya Di ana takotob ang iyang gisulti. Di nako isulti sa ere. Siya'y akong pasultihon. Unsa iyang gisulti? Ha, paminawan ta. Oo, balikon ko. Niyaw? na ministro sa Bisaya, ayaw po mo kasukok ko. Kaya dili mapil ang inahangin. Tumasinyo mo sa inyo. Tomo, anang inyong pag-angkon. Kara, tataw. Pangitag bersikulo ba na? May tagna ha? Yan ang tagna. Usa ka babae na virginal. Tuana! Onyado, nindot mabinaos ire! Muna'y genuine! Ha! Muna'y genuine nga pastor! Pastilan, og mo na'y genuine, di BBCM, di kinamadawat nga genuine na. Prangka nga pag-istorya. Unya ba ingo pagkagbagsak? Kisa may nabagsak na to ron, nakapasar ka sa Episo 5:4. Nganong giyaw-yaw di mo na sire? Ni apa gyud? Ni apa? Ha! Mura na siya direktor ini. Paminawan ta. Mura na siya direktor ini. Paminawan na to. Brad Hernan, Brad Rome, unsay gisulti niya? Niya o. Atong paminawan ug unsay iyang giyaw-yaw sa kahagidan. O, niya paminawan ta. Niya. Naghimuhimo din sa istorya, mura na siya direktor ani. Niya. Atong paminawan ang iyang gisulti. Niya o. Kini nindot ni. Bebe, tumagan na ba? Tumaga. Kasuko. Ay, tubagon lagi na muna. Tubagon lagi na muna. Paghulat. Oh? Pagkabigo, no? Kay 1 John 5:7, Sister Tricia. Ato masawa sa English naman, English, di ba? 1 John 5:7. Atong tanaw na, muna ko naman tabo igsoon. Kamu namin ako na mo tagaan o kuhan kay. Overview ba? Dahil na kay copy karon kay hindi man ato na. Ay, paghatag lang eh. Sige, padayon. Ato ko nang hutol atong oras na nang Ay, ayaw hot da. Sige mo ba na? Atake dito. pagkuhan ato lang tukanan mo na wala kadimahan ng ilang pagpatuho na lang. Yung pagpasintar ba na lang ilang Jesus Christ sa atong badlanan. Tuwa na. Ingo nga ganyan. Huwag ka mag-atake. Nanapod. Oh, sige, padayon. Wala na ato lang yung point nga mga kaistonan ang liwan sila personal. Ngayon na personal. Doktrina namin. Ay, wala na personal. Kana niya pag-ingon yung badlungon. Personal dili. Pagklaro ba? Wala ka maghunahunado. Pila ka tao, pila ka libo ang mga tao nagsunod sa pagtutudlo. Unya, pangahasan ni mo, ana? Pag-istorya? Ha? Na, padayon nun ta. Wala ko na personal sa mga naglalabas ko sa yun. Ang ako issue doon gitala ang inyong gitala ang Diyos Espiritu Santo na Diyos. Okay. 1 John 5:7. 1 John 5:7. For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. For there are three that bears record in it, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Mga pag tingnan sa Biblia na buhato na parang sumalas atong dagway, apil ang Amahan, apil ang Espiritu Santo. Sa ito pa, magka-istorya na gunayin sila. Ay, di ba? Ato pa naman ha? Di ate Amplified Bible Iksoon. Magka-istorya na rin eh. Ang Diyos Ama, Diyos Anak, mag-istorya na rin. Sige, gusto may maminaw sa imong Amplified Bible. Amplified Bible, gusto may maminaw, ana. Sige, unsaon yung pag-deliver, ana. Tanaw na to karon. Water, o sa ilang programa, mag-istorya na rin natin sila Iksoon. Mura magnasayod. Gano dito ka? Na. Hindi sila mag-istoryahan ay. Pero, mag-istoryahan ay sila, pero dako kayo ng problema ha. Ato ni Clara na. Ay, problema. Basik ikaw may problema na ron. Be, tanahon ta. Genesis 1:26. Okay, Genesis
Paminawon ta asa ang problema karon? Naas gibasa o naa niya? Paminawon ta. Text sa Amplified Bible. Basa. Klaruha gid ha. Basit ang problema na nimo. Walas Biblia ang imong gibasa Amplified Bible. Genesis. Genesis 1:26-27. This 1 verse 26, God said, "Let us, Father, Son, and Holy Spirit, make mankind in our image, after our likeness, and let them have complete authority over the fish, over the sea, the birds of the air, the beasts, and over all of the earth, and over everything that creeps upon the earth." Okay. Let us. Kisa man ang us. Nagkakompose sa Father, Son, and Holy Spirit. Sa ito pa, pagbuhat sa kalibutan, pagbuhat sa tao, nagsabot, yun ang amahan o ang Espiritu Santo ng Diyos. Hari ta, mag-meeting ta. Ano kasi Mura magriha? Gano? Ikaw nag-minutes dito? Ay pagklaro mo. Ha? Mura magkakiingon ka nag-meeting sila. Pwede ato paminawan sa meeting. Magbuhat ang tao, magbuhat ang kalibutan. Muli atong mga plano, muli atong buhaton. Yes, karon. Atong isusunod niya, Senyor. Pagbuhat sa pagsihin. Minyo na ito masihin niyo. Magmatrapas ako ninyo amahan, ang Diyos amahan. Nakatulog ko ba kayo? Minyo na Diyos amahan mo na. Minyo na boss, ito masihin niyo. Ikaw, Kristo, nakatulog ka ba kayo? Minyo sa Kristo. Wala ko katulog ba kayo? Natuloy ko ako. Sa ikaw na ka doon, natuloy ko. Minyo na yun, ito masihin niyo. Lupig mo na ako. Ako, galumpong kukupat ka mo. Ha? Sama ilalan. Upat ka mo kakong galumpong ha? Lupig mo anak ko. Ang alam, si Calixta, si Buti, si Arlene, o si Lia. Oh, bisa di ala takotob. Unsay gisulti nimo? Matod pa nimo. Ha? Ingon ani nagistorya sila, nagmeeting sila. Ang pangutana mura kag direktor. Wa ta ka magwalay na direktor unta ka. Na pangutana karon. Si buhay ang tanan naas nakasulat sa Biblia ang giyaw-yaw mo. Naas Biblia? Gikan sa unang Juan 5:7 nabasa nimo? Genesis 1:26 gibasa nimo Amplified Bible. Naana ang imong gisulti, di ba? Nagbuhat-buhat kag istorya? Di pa pangutana karon na gituli dia. Ay pagklaro ba? Usa ka mo yaw-yaw pagbasag Lucas. Una nga wala ka mo basa. Kay pagbasa di mo diya, ingong ka ang programa mo nakasulat sa Biblia. Una nga nagbuhat-buhat mag-istorya. Do, paminaw sa gitambag ni Bindilyo ba? Ha? Ikaw ra ba? Ang usa ka Bindilyo lagi nagyaw-yaw. Ang giyaw-yaw sa usa ka Bindilyo, dili ipagtumo-tumo. Kay ngano og magtumo-tumo ta, ha? Dunay sangkuan sa tao. Unsay gisulti sa usa ka Bindilyo? Niya paminawan tao? Unsay tambag sa usa ka Bindilyo? Niya, tanaw na to ang usa ka Bindilyo naminaw ba ni? Niya paminawan ta. Niya, paminawan tao. Kaya ganit tumutong siya, nag-imo ka istorya, na puros binubot. Ano yung gila, iyanin na. Kaya guys, atong meron, sinod ka sa usa ka simbahan, una magbuhat kang tumutumoy siya, usa ka na kapasidaan sa Diyos, na ang tayo natin tumutumo, maka-angkon yun o kalaglagan. Unya do, wa ka mauwaw sa gisultis usa ka Bindilyo. Ang usa ka Bindilyo diingon kung pastor ka, di ka magtumo-tumo pag istorya. Unya nabasa na nimo ton dito nga nag-meeting sila dito. Ha? Unya nag-ingon dito nabasa na gituli dia. Nakabasa ka wala? Ha? Unya na dia ga ako katilaw mo ba? Na? Di ba wala? Di ba usay gisulti nimo nagbuhat-buhat kag istorya, gibasukan sa Genesis. Nagsugod ka sa unang Juan 5:7. Nagsugod, nagbasa nimo Genesis 1:26. Nabasa nimo, di ba nagbuhat-buhat ka? Unsay tambag sa ka Bindilyo? Ayaw pag tumo-tumo og pastor ka. Unya, pastor ka dili. Genuine man ka. Paminaw po ba sa gisulti ni Bindilyo? Buti pa sabot, paminawi sa do ang imong kaugalingong gisulti. O sa ka magbuhat-buhat og istorya. Oh, mismo ganis kaugalingon nimo, di ka na maminaw. Gitambagan na baya ka sa imong kaugalingon. Ang imong sinultihan, gitambagan na ka sa imong sinultihan. Niya, naminaw ka sa imong kaugalingon, ana. Naminaw ka, wala. Nah, tanahawa lagi mo na giingon. Ang gibuhat mo, balik sa kaugaling ulo. Nabas Biblia, bradirnan? Ha? Na Brad Bacrayo sa Abias Kapitulo 1, versikulo 15 ang ato pagkabasahon kay sa adlaw ni Yuba.
sa adlaw ni Jehova haduol man sa ibabaw sa tanang mga nasod, ingon sa imong ginabuhat, kanimo pagabuhaton kini ang imong ginabuhat, magabalik sa imong kawalingong ulo. Mo na diha nga mga taki gani ka, mo yung gani kag genuine, amo magtutudlo, mo ay dili genuine. Oy, mahibong ta. Ang iyang giingnan nga at ang amo magtutudlo, pike niya siya genuine, siya nagkapuliki sa pagtubag sa mga magwawali sa giingon niya pike. O niya, ikaw genuine man ka. Sa imong pagka-genuine, ang imong sinultihan, bagsak kay makatas Biblia, bagsak man lagi ka do. Ang giingon dili magbinastos, ngano nagbuhat-buhat mga istorya dito Genesis 1:26. O niya, may ito isulti sa ire. Betanaw na to kuno Brad Rome. Betanaw na to sa Biblia. Ang tanan nga naa sa giingon sa malaway, magkasulat ba ilang alas basaw kinabuhi, nagsugod man tagaga niya alas 7 naman tang sugod alas 7:13. Napay pila ka minuto. Ato lang basahon Brad makarayo kini nakasulat sa pinadayag. Alas 7 mga taga niya nagsugod alas 7:13. Napay pila ka minuto. Pinadayag 21 bersikulo 27 nagingon, apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak, kung dili sila lamang nga nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Kuyaw, ang kordero si Kristo man na Juan 1:29. Unya pangutana karon sirhan. Kinis Bindilyo, gusto mo sulod? Sirhan. Mismo sa atong Ginoong Kristo sa basahon kinabuhi, cut off. Ngano man? Nagyaw-yaw man, nagtumo-tumo at tinuod yang gingon. Basta magbuhat-buhat ka, mapadulong ikas kalaglagan ana. Asa ba paingon ang katong mga magtumo-tumo katong naalabinag kay siya man sulti ana unya giingon nga nagbuhi siya sa iyang gipang sulti kanya ibabati nga dili unta ipabati angay sa ire dili niya angay sulti pero iyam nang gisulti ato pug ipabati sa ire kay nakibangga man siya nato kay bagsakay man katas Biblia betanawon ta katong mga mudangat sa kaluwasan dili man tong mga malaway asa di ay dagpak ang mga malaway Brad Hernan. Brad makarayo sa pinadayag gihapon kapitulo 21 bersikulo 8 ang atong pagkabasahon, alang sa mga talawan og sa mga dili matinuohon og sa mga malaway, alang sa mga mamumuno og sa mga makihilawason og sa mga lumayan og sa mga magsisimbag mga Dios og sa tanang mga bakakon. Ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagsilaob sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mo nay dagpakanan usa na sa nagbatasan nga malaway sa atong nabasa sa balaang kasulatan. Dungagi pa ang imong giingon diha nga nga naa diha gawas anang imong gipang buhat-buhat istorya. Sige, dungagi pa. Muna ipaniguro na mo, ikaw rapoy mo unay sa imong istorya. Unta ang imong buhaton, i-apply nimo nang naas Mateo ba 5:37. Ang inyong sulti himuha nga oo o dili. Kay bisan unsa nga kapina ni nagikan sa dautan. Busa, kanang imong sulti, usa ra kag sinultihan ba nga dili makontradik ang imong gisulti pag abot sa unahan. Tanawa ang imong gisulti, bagsakay man ka unya. Tumanay ta nya pag abot na karon, ikaw nagdaig sa imong kaugalingon. Unya ang Biblia bawal. Ang Biblia nagtambag laing tao mo ipadaygon. Ngano ikaw may mudayig ka na? Ngano di ka kagwanta? Ha? Ngano walay ni dayig nimo? Naanara. Ha? Unya ikaduha, dili ta maglaway. Unya ngano maglaway ka? Ha? Nya naminaw ka tambag ni Bindilyo, pastor ta. Dili ta magbuhat og tumo-tubo nga istorya. Unya ngano nagbuhat-buhat magig istorya? Unta para nga dili ka mapaninglan, nagdirektor unta ka. Nagartista ba? Ana sistema para mag-appeal pugas drama. Nanara pero kay ni naamagig ka sa pagkapastor ka, genuine magud ka ha. Ala sige agwanta ha ang imo mga sayop nga sinultihan. Dungagi pa hutda ang tanan nimong pagka mapanamas tamason sa amo magtutudlo ipadiguro na mo nga sa imong sinultihan ikaw ra po'y maunay sa imong sinultihan. Pasensya na sa tanang mga SDE. Ang tanang mga SDE dili namo mo'y gitirahan. Ang among gitirahan si Pastor Mitchell Bindilyo ra. Walay pastor nga among gihilabtan liman sa 70 Adventist nga among gisgutan. Siya lamang tungod kay siya mao mapangahason nga nakigbangga sa mga ministros PBCM. Busa agwantaha Bindilyo ang tubag sa mga ministros PBCM. Kung gibati kag halang, ikaw ra man po'y nagsilian na. Ikaw nagpusa, ikaw ra po'y mahalangan. Busa wala naman kami oras. Sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas Dino Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, uban usab sa kauban nga mga ministro. Kinisab si Brother Romira Makamus. Kinusab inyong igsoon Evangelista Brother Hernaldo Pepe, nagpasalamat og moingon hangtod sa sunod nga higayot sa susamang takna og istasyon. Daghang salamat sa makausa sa inyong pagpatalingog. Mayong gabi kanatong tanan.